Lah. Si Uncle Tatsuki oh. Wala gyud siya ba? No? Unsa na pud kaning tawhanan ni diri? 你别笑， Tay, 他最后赚了也 nilik ni ba? Pungko man. Na? Di bang di ay oh. Uy. Na, 你别笑， kaulaw ng tawhanan. Kitaan gani ka diha. 他最后赚了也 Sa tawhanan ni. Kaluod mo uy. Na, oh. Simhot pag yun. Na. Hindi maulaw. No. Halak ka. Uy. Namatay. Psst. Wagid ka batik ba oh? Concentrate ka. Saan tawanan nga? Karaman kang pungko dia. Abi na kung nagunsa ka. Tanaw pa na ako eh. Uy! Dipang man din yung tawhanan ni. Hindi, kitang tulo ka diha. Nung silingan mo nung patakaram kag kalibang diha. So, tawhanan nila. Doon kay tanawon ba? Ngi. Pwede maulaw? Saan tawanan nga? No. Magbuot man ka? Saan ka nga? Balong kalibangon na ta. Pipiti na magani kong na akong dagan-dagan. Saan tawanan nga? Tanging na nga. Maulaw ta? Namuna na magani na kong dali-dali. Saan tawanan nga? Buot di ka. Libang ko diha pungko ra ko diretso da nang kilid. Monday, butanay ba day na? Ibangon na gud ng tao. Saan nga tawanan nga? Bagong tayo mo karon. Na. Okay. Kaulawan ko nimo ha. Alam po, kuhan god, panultian ang silingan diya, mga maritis. Hilom lang. Kumbaga! Bus nimo. Nice. Ikaw pa'y gibuyag. Ikaw pa'y suko. No! God, So- please, no! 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 Sige! No! Yeah, boy. Mura matagkinig. Why are you running? Itsura Why are you running? pungko. Nakaalag pungko. Wait for it. Here it comes. Sus! Almost there. Kure maulaw. 你别笑， Lo nimo. 他最后赚了也吗？ Eh. Yari ka!